Yun, ang common expression sa nagabalaan sa adlaw nga igpapahulay kanunay gyud ba yon nga happy Sabbath day. Karong buntag nagadawat ko og greetings gikan sa nag-text ingon niya happy Sabbath day pero ang iya ding pagpasabot kining Black Saturday. Ingon akong misis di man ni mao Black Saturday may pasabot niya kay ang i-greet dili man wala makasubay sa naandan nga pag-greet. So, naining kabutagon dili ta maglangan akong basahon ang usa ka mga bahin sa Balang Kasulatan ingon dinhi sa Episo kapitulo 6 versikulo 23 o 24 gingon. Peace to the brethren and love with faith from God the Father and the Lord Jesus Christ. Grace be with all those who love our Lord Jesus Christ in sincerity. Ang Ginoo panalangin sa pulong sa mubo nga panahon among igugol ang pagpatalinghog amahan sa imong pulong nga sagrado ginamit ang dila sa imong ulipon nga mao'y magabutyag o magapadayag niining kabuntagon alang sa among dugang nga pag-uswag sa paglagad. Panalangin niyang tanan gikan sa mga bata o sa mga hamtong o imong ulipon nga magabahin-bahin kini gipangayo ko sa mahal mong pangalan Ginoong Jesucristo. Amen. Agig recap mga igsoon sa atong gi-studyuhan kabahin sa akong mensahe karong buntag. Daghang nangutana bisan pa sa mga suod namo nga higala ngano nga kami ni Pastor Hanier walay mga dagko nga building, walay mga sakyanan. Ang balay dili kayo presentable nga unta daw makamao maming mo in English gamay makamao mo sulat og dunay daghan nga dili kayo kamao pero maayong mamutbot ug mamakak og mahinungdan nga usa ko sa mga kauban kanhi nga karon nagkadiin-diin na lang sa pagtuo kadawat og pila ka libo panahon sa sindong kay gi-report nga dunay makaigsuonan nga nabahaan ug nagkinahanglan og tabang nakadawat man tuod pero dili tinuod nga dunay mga igsuon nga nabahaan usa sa among nailhan gihapon nga karon patay na nga ang trabaho niya gitawag og post office ministry. Nga sa kay gayon, iya kong gitudluan nga chip. Pagdalag kamera dito sa Silvisoria. Picture ka ng mga bata, tagaig, mga tinapay. Ipadala. Niya ay mga address nga nasa ako. Mupadala tog sulat 50 ka buok sa lain-lain nga mga nasod. Pamasin nga naay mo kubit. Ugo niya kung naamagaling gastuhon lang mga igsoon sa way pulos kaon suroy o uban pa og ni resulta gyud patay na og napag gyud pipila akong hibaw-an nga gihimo nila nga religion is the business and God is the capital. Wa pa mamatay ang akong amigo. Matod pa siya sa ako, kung gusto kang madato, doon na lamay tulo ka butang, ay mo, gimo. Unsa man anong? Ingon niya, una, kinahanglan ka mag tulo ka Lord, di mo gamiton. Pili lang anin tulo. Unsa man ang permiro? Ingon niya, gambling Lord. Unsa man ang ikaduha? Ingon niya, drug Lord. Yang ikatulo, siya, praise the Lord. O maunay, pipila nga atong nasudong sa atong palibot.
Naghuna-huna nga ang pagkadiyos nun, muginan siya. Pero sa atong natunan, bisan on sa kadaghan sa ilahang kwarta may igsunan, wala sila katagbawan. Ang tinuod nga pagkaginan siya, pagkadiyos nun mao nga bisan gamay lang, na kay kalinaw, na kay kalipay, ug naa kay katagbawan. Sa bersikulo nga kung gibasa gingo diri, nga ang kalinaw ug ang grasya sa atong Ginoo Jesucristo maanaa sa tanang nahigugma kaniya sa gugma nga walay paglubad. Pero akong gamiton mga igsoon dili ning termino nga gugmang walay paglubad. Ang gamiton nako kining gitawag og sincerity. Magiskot nagpulong sinseridad, nagkahulugan kini nga usa ka tawo matinud-anon, putli, ug ingno nato walay palta nga iyang pagsunod siyang gihimong idolo. Atong niaging Domingo samtang nipadong ako sa tubod, sa nagagi ako sa mga kasimbahanan, hilabihang daghanang lukay. Ang uban nga laya na. O may presyo mga igso, na 25, na 30, basta dako-dako ang lukay. Nakaingon ako, negosyo yan. Kaya kung ngay magbaligya, na naman sa ipagmumpalit. Ang rason, kini bugaw sa panuway. Mohinungdan, nga ipamutang diya sa pultahan, kaya ron lagi, walay panuway nga musulod. Ako magulang, ang iyang asawa o iyang ugangan, kay matutuhon man po lagi, ang mga lukay nga gipapilit sa dingding, gipanglaksi niya. Inshallah, magabaan kay gyud ana. Siya dili man tinuod. Hantod karon wa mapud nagabae siya, buhi pa, pero katong nagbutang og lukay, wana hagbay ra nga tigbak. Now, kung igsoon kining pulong sincerity, kung atong tanawon sa mga panid sa balaang kasulatan, kung sincero ka sa imong pagtuog, pag-alagad sa Ginoo, walay ulan, walay init, walay kapobrehon, walay bisan unsang kabilinggan, nga mahimong rason nga dili ka makaalagad sa Ginoo. Tungod kay ingon diri, kadtong tanan nga sincero nga nahigugma sa Ginoo, maana kanila ang kalinaw. Hinuon, ang pagkasinseridad o ang pagkasinsiro sa usa ka relihiyon matud pa sa usa ka panultihon nga ako nabasa, sincerity in one's religion does not mean that your service is acceptable to God. Nga ang imo kunong pagkasinsiro sa usa ka relihiyoso nga kapunungan wala nagpasabot nga ang imong pag-alagad gidawat sa Dios. Sample, sa balaang kasulatan ay nakita nato ang mga tao nga sincero. Asa dapit? Sa panahon ni Elias. Iyang gikaengkwentro ang daghang mga buton ng mga bulaang propeta ni Baal. O niya, naghimo sila gitawag og agreement. Nga kinsa katong Dios, nga motubag sa kalayo o musunog sa ilang halad, moto'y tinuod ni Dios. Gilurguhan ni Elias ang mga bakakong propeta. Diya kamo yun na. Sige, butang tagbaka dire. Butang o gibutang ag tubig ang maong halaran makaigsunan gibubuan. Unya nagingon kasulatan nga gikan sa buntag paingon sa hapon naghimo sila pagsayaw, pagsandugo. Grabe kasinsiro sila in the wrong object. Sincerity in the wrong object. Nga naman, kang ilang giilang nga Dios, mao si Baal. Umatod pa ni Elias, basig na tulog ang inyo Dios. O kaha, nagpanaw sa layo. Hala, kusga pagsinggit si Elias nagbibigay. Sige, kusga yun niya, Baal! Maluhi ka, itaon! Dungga nga mong mga pagampo. Ug tungod sa ilang pagkasinsiro sa ilang relihiyon nga gituuhan nga tinuod. Ingon ang kasulatan, naghimo silang sandugo, nagsamad sa ilang kaugalingon. Makita nimo ilang pagkasinsiro. Pero ingon sa Biblia, natapos na lang, niabot na lang hapon, walay Dios nga nitubag sa ila. O kay nanurinder man sila, ingon si Elias, hala, sige, buhi og tubig. Ang halaran.
Ay akong ipakita ninyo kaning Dios nga akong gisimba, kining Dios nga akong gialagad. In sincerity, mao ni ang tinuod nga Dios. Niya nagingon ang kasulatan sa dihang gibubuan, si Elias nagtawag ug tungod kay si Elias Dios nun. Ang Biblia nagingon, ang Dios nun, ang Dios nagpatalingog niya. Ang kalayo nanaog ug gisunog ang tibok halaran, apil ang gihalad hasta ang kanal nga gibubuan sa tubig ningson gitilapan sa kalayo ug didto ang mga tawo nakaingon nga kining Dios nga gisimba ni Elias tinuod yun Mga kaigsunan, nagsimba ta og nag-alagad sa tinuod nga Dios dili sa Dios. Mahinungdan nga ang atong pagkasinsero wala matumong diha sa gitawag og wrong object. Kaya nga atong gisimba nga Dios mao man ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, ang tinuod nga Dios. Bago pa lang, isaulog nila ang Semana Santa. Ug nakita ko sa makadagan nga gayon nga dunay mga tao nga nagpasaan sa krus. Nagpalansang labi na didto dapit sa kauluhan sa Pampanga. Gi-interview ang mga tao nga naghimo ni itiog tuig ug batok pila sukad nga ako ning gihimo. Nangawala ang balatian. Natagbo ang akong mga panginahanglan. Ug naami kalinaw sa akong pamilya. Pero akong tan-aw dito, murag dili mga kaigsunan ang ilang tuyo mao nga pagpasundayag sa katawhan nga kunuhay gilansang sila sa krus. Nya kun imong tanaw na balahang kasulatan, ingon si San Pablo nga ang magpagpasakit sa lawas na ay diutay nga hulagway sa pagpaubos. Pero kining tanan, why kapuslanan? Una makaigsunan nga nung wala tabag sa ulog, ana. Tungod kay ang pagsaulog sa kadaghanan, sayop ng daan. Kano sa sila magpasan og cross? Panahon lang sa Semana Santa. Pero ang Biblia nagingon, kung gusto kang musunod nako, sunod nako, pasana ang imong cross kada adlaw. Sayop na daan ang pagtuman. Kaya kada tuig naman. Dapat kung litirahon, kada adlaw magbalabala sila cross. Kanya aron matuman po na, ang cross, wala na nila pasana. Niya nagibutang sa dugan. Sayop gihapon nga pagkatuman. Kaya yun sa Biblia, pasana man, kuha man niya ibitay. Mo nang ningon ang Malakias 2:7, mga pare, nagtudlo, hinuon, og sayop sa kadaganan. Manang pasalamat na may ison, gikan anang sayop nga pagtulunan, nakaanitas tinuod, o mohinon nga di na kita mo participate na ng ilang gingon o sakripisyo, dili mo kaon panahon sa Bernes. Kayang mo kaon talumtumon. O niya, pagka-Domingo, nga gitawag nila o Domingo Lauya. So man nga gisagol man ang Lauya o Domingo. Sa rason daw, di ay, nga kaniadto, sa pagkabanhaw sa Ginoo, ang mga anghel nagsinggit og Alleluia. Karon giilisan sa mga tao, Lauya. Ang awar guna. Mo na mag-igsunan nila, di tabalipat, dili gatong kalibutan nga gipuy-an. Pwede daghan ang mga loko din og mga tentasyon. Kung bahin man sa pagpauswag sa panginabuhi, na ay daghan. Pero ang ato unyang ikatubang naong sa atubangan sa Ginoo, kay ingon ra ba Biblia, walay usah nga makaikyas kung dili kitang tanang mga tubang sa humanan sa Ginoo aron maghatag taghusay sa atong nahimo, sa atong kaugalingon, maayo man og dautan. Kay ingon ang Biblia, atong alagaron ang Ginoo, we will serve God in sincerity. Sa kawaladon, sa kadagaya, ingon San Pablo, makamao kung magkinabuhi. Sa kawaladon, sa kauhaw, sa kagutom, sa kahubo, basta lang akong maangkon si Kristo nga maoy labaw nga bahandi nga akong giila sa akong kinabuhi. Hinoon, kung na may panalangin mo abot, well makayon ta, praise the Lord. Pero dili na to ibaylo ang atong kaugalingong kaluwasan tungod lang sa tipik sa bahandi nga susama og diutay kang isaw nga ang iyang pagkamaguwang iya lang gipaylo so usa ka init kaayong linugaw.
Hallelujah. Nga naman, mag-unsa maguno ng iyang pagkapanganay nga na naman siya sa kagutom. Hallelujah. Pero wa kita pasagdi sa Ginoo hangtod doon ang Dios nagpadayon pag-supply sa ato sa kinabuhi, sa gininawa, sa maayo nga lawas ug kana bahandi nga wa lang una sa uban nga mao di ay na ang way bayad nga gihatag sa Dios ato. Ug tungod sa pagkamayo sa tong Ginoo hangtod karon pila ka sakong bugas hutdon sa tao kaon din sa taguluhan. Pero kumuadto kas baligya sa tindahan ng bugas, naay daghang bugas. Pila ka kilong isda o karne nga hutdon sa tao, pagkaon kada adlaw. Pero kumuadto kas dagat, nagihapon daghang mga isda galungoy-langoy. Ano man, ang Dios nag-provide mga igsoon sa atong Panginoon. Hinon, mangita lang tag mga pagi unsa na to pagkuha sa legal nga pagi ang mabutang nga gitugot sa Dios. Salamat sa Ginoo nga kita nakakaplag og tinuod gyud Dios. O ato siyang alagaron sa sinsirong pag-alagad. Oho. Usay dunay mga ministro mingon nga unsa man aba mo support niya. Kay mo anak ko, it means nga malagad lang sila na isuporta. Ang mga apostoles wa gyud support. So doon na po dinoy mga kasimbahan nga naagi suporta. Gani giingnan ko nila ikaw. Pwede kang dawato na mo dinhi sa among grupo. O naay tag 5,000 diri kada buwan. Astilan unya og makasakyanan ta. Lima ko na din. Nakasakyanan na kay gisuportahan. May nang makasakyanan man tag motor nga kaugalingong kayod ug paningkamot kay walay isyo sa unahan. Maigsoon, salamat sa Dios ning kabuntagon ang Ginoo magapanalangin ug dinhi lang ako kutob tawi balik kay Pastor.